Buenos dias mga bay. Welcome sa atong YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtuki kini sa mga isyong saksak sinag. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is a free zone of our own public opinion. Kagabi mga bayno gibalita nga ang NASA nakaimbento og usa ka drone nga murag helicopter. Pasensya mga bay kay wala na ko makuha na kung sa ginga na to. So karon daw ng buwan na o March ba to nga moabot na dito sa Mars. Matay ba no kusuga na ba no kusog pa man siguro na sa mga dagko nga spacecraft. So daghan kayo ang nagpunteriya sa kining tapad sa planeta sa atong Earth ba no kining Mars. So mao ni atong hisgutan karon mga bay samtang padung ta sa Barangay Maya no sakop ni sa daan Bandayan. So atong aninawon dito ang lugar kung unsa nay kahimtang dito niya lagi kay ato magining paningkamutan nga tuyokon nato ang Cebu mga bay una mabalik sa normal ka makalabang ta sa mga isla bisag sa Visayas man lang hangtod nga moabot ta dito sa Luzon or sa part sa Mindanao. So mao ni atong himuon karon mga bay pag obserbar sa atong palibot. So sa pagkakaroon nga niya pata sa apiki na sitwasyon dire lang sa ta sa Cebu. So mao ni atong destinasyon karon adto ta sa Maya. Nya ato ni nga ipang-grade no natong mga kaubanan. Apan nya na lang usa ning abot na dito sa Maya after ana kay murag sabutan pa namo kung unsay sunod nga destinasyon nga mong adtuon. So kining Maya mga bay sakop ni sa lungsod sa Daan Bandayan. Murag kinatumyan ni sa kinatumyan sa Cebu province. Bilang pinakatumoy gid na kung imo pa nang labngon mao na ang Bandayan Island. Sakop diha ang kuan kining Santa Fe. Madridihos. Pero bisan ganig dito di mo alang-alang og larga. So niini nga to nga episode karon mga bay no diri sa padung das Maya ato mao ni atong usa sa atong hisgutan kining bahin sa planeta nga Mars. Mao ni ato mga bay no paghatag og mga impormasyon update nga kanang mga legit yun ba di sa kay ta mag tuki-tuki anang mga dagan sa politika kay wata kay bawa na kung sa ilang mga plano mag-usab-usab ra ba na. Balita ra ba to kagabi mga bay nga mo gipildi mas Bongbong Marcos no sa ilang kuan kining election protest sa kuan but sa itong pagkahitabuha to nya midaog si Lini. So ari taning kahimtang karon dili lang diri sa Cebu kundi apel lang ato sa panghitabo sa kini ang sa kawanangan. So magisgutan ni karong pagdaod bahin sa planetang Mars na kinikuyan gini nato no gikan sa mga legit sa mga nagtuki ani sama nila ni Michio Kaku, si Giorgio Tsoukalos, Erich Bundanikin, si Geoff Marcy, si Michelle Collier ug uban pa. Apan mga bay muraga kini ni ang niana ta sa kuano tapilon nagian nato ang tapilon. So kini mga bay matud ba ni nga tong kini mga geological pieces ni sila no kini sila si Michio Kaku, Giorgio Tsoukalos, kini sila si Stephen Hawking no niya nakakuha po tag mga gagmayng impormasyon gikan nila ni Albert Einstein. So base sa ato nga panuki-duki mga bay ato ning matandi no ang kahimtang sa Mars o sa atong planeta kay lagi daghan ang kining nagpunteriya ani no nga gusto gyud nga puy-an sa uban nga mga scientist sa tuwa dere
So mao lagi nang ang hugon-hugon mo lagi da kung posibilidad nga naidag kong kalamidad nga mahitabo. So ato ning aninawon mga bay, ang temperature lang daan ning Mars kung itandi diri sa tua pwerte ning pagkatugnawa na kay nga temperature man gud ani naa sa mga negative 63 degrees Celsius. So pwerte yung pagkabugnawa mga bay apan murag naabtan da bay no samtang duol-duol man dita sa maya. So murag mingaw ang dapit, so ato sa ning aninawon mga bay. So nakahukom mi mga bay sa pagbiya og sayo sa maya kay ang amo manggong sunod nga destinasyon layo-layo. So ang amo nga tuon ka sunod mao ang Malulos Barili ugma sa kadlawon. So ang amo nga makatuog mig sayo kay sa gikaingon ko na lagi nga paningkamutan na to nga tuning malibot ang tibok probinsya sa Subo. So gikan sa Maya mo pahuway mi kadihot dito sa Bogo unya kadlawon mi mugikan padung dito sa Malulos barangay ni siya sa lungsod sa Barili. So atong tiwason mga bay ang gisgutan nato kaganina ang atong topic bahin sa kinini ang planeta nga Mars. Inoon ubay-ubay man akong nahisgutan na ni mga bay sa nangagi nga episode sa akong vlogging apan sa daily pa mga bay ato sa ning ipang greet no ato ning ipang shoutout
kini nga itong mga kahigalaan diya sa Facebook. Kanya ang uban mga vloggers ani nasa YouTube. So grade na to diya, no? Shout out ni Maria Gray o aning isuon nga bay kanya ni Princess Jill dahil kung pinalangga nga asawa ni Christina Faith Parami, ang anak bay no yan ni Ricky Bello. By the way mga bay, doon na ni kanang channel sa si Ricky Bello. Ang pangalan po sa iyang channel kay Ricky Bello. Kung makalugar mo, ikuha lang ko na ninyo, no? Isab lang sana ninyo. Kay daghan mo makatunan sa iyang channel. Kuhan kayo, no? Very informative kayo. Ayang channel ni Ricky Bello. So, buenas dias ni mo diha bay. O rock and roll diha ni Rachel M. Alcover. No, ang gani niya kay Isoy Tato ang iyang channel. Pohon-pohon daghan ni siya ipang-upload niya diha. Bahay ni sa iyang abilidad sa paghina usa ni ka tattoo artist. Mo niya permi na kung kuyog-kuyog kung asa may mga to sa lelaing dapit. Unya buenas dias diha ni John Claude Montes Claros. Rock and roll mo diha bay Anis Balunan Ansari. Ang higo na tuno nga sakop sa Islam. Assalamualaikum ni mo diha bay warahmatullahi wabarakatuh. Unya buenas dias ni Jong Delfin. Rock and roll sa diha ni Charles MMS David. Sakto ba ning pagkalito ka mga bay? Tuan lang ko no, correction lang ko kung sakto ba. Charles MMS David. Unya rock and roll diha ni Clint Clavicilias. Kuan sa ni siya no kana ang vloggers ani. Bisitaha lang po unya ninyo ang iyang channel kanang Chuverns TV. Mo na ang iyang channel. Unya rock and roll diha ni Brodji Krusty. Sabay paglito ka ni Brodji Krusty. No, correct me if I'm wrong by no sa paglitok sa imong pangalan. Nya buenas dias diha ni Emily Natividad. Rock and roll sa diha ni Gisame Tunyakaw. Buenas dias ni Gretchen Discartel. Rock and roll ni mo diha by Stephen Rico. Buenas dias usab ni Jane Dignus. Nya rock and roll sa ni mo diha by Maricar Lastimosa. Buenas dias usab ni Ginaline Padilla. Rock and roll ninyo diha ba yung mga Suarez Brothers, labi na ni Amanda Suarez. Rock and roll usab ni Erika Tahanlangit. By the way mga bayno, daghan ko no sa mga kaliwan ni Tahanlangit o sa mga Suarez Brothers nga nibali ko no, nibiya sa ilang mga kining ang mga kinuhaan sa pundok. Kini nga to mga bay, dili man niingon pinugsaan na mga bay ha. Kini nga to pagpamatalang o sa realidad. Na buenas dias day diha ni Jane Daitol. Rock and roll sa diha ni Victoria Pagibo. Buenas dias usab diha ni Boyet Musit Dungag. Rock and roll ni mo diha bay Rowel Itak. Buenas dias usab ni Michael Tapales. Daghan ko mga classmate ba no, mga Tapales sa una sa high school pa ko. Unya rock and roll sa diha ni Loking Kinyanula Sasil. Buenas dias usab diha ni Maxoy. Rock and roll ni mo diha bay Bernadette Baricuatro. Buenas dias usab ni Desi Buen Camino. Rock and roll ni mo diha bay Chester Rex Ariglado. Buenas dias usab ni Angele Bindanillo. Kani sabay vloggers ni bay no. Bisitahan lang usab ni ninyo ang iyang channel niya. No, humanani. Nya rock and roll sa diha ni Court John Brayones. Kani mga vloggers ani. No, buenas dias sa diha ni Dodong Roy Arts and Gaming. Bisitahan lang po niya ninyo. No, kanang ilang mga channel. Ya rock and roll ni mo diha bay John Eric Hamili Ikot.
kanibay no ko ani usani sa mga haligi sa Bisrak community. So buhon og manormal na ang atong kini niya ang atong sitwasyon no, balik na sa bunya ang kalihukan sa kining sa mga Bisrak concert. Nabunas diya sa diha ni Sam Cute Rides Vlog. Kani vlogger sa nibay o rock and roll sa diha ni Lady Girl. O buenas dias diha ni Dingspire Vlog. So mao to ang kinatibukan bay no. So masiga mahutan tag oras ani mga bay. So sa sunod pohon ato ning ipadayon apan isigutan sa ni nato kadali bay kay lagi dito sa gawas sa atong nason kuan kini ngadto sipa kining isyuha dito ning bahin sa planetang Mars kay daghan lagi ang nagka-interest nga mobalhin ini. So sa gisgutan nato ganina nga kining maong planetang Mars worting pagkabugnawa ani bay no, ang temperature ani 63 degrees negative na negative 63 degrees Celsius. Unya hinoon musaka niyang temperatura ngadto sa 81 degrees Celsius o negative gyapon na negative 81 degrees Celsius kung summer pero magabi mao na siya. So murag lisod ba no kung mabuhi bata sa ingon ani nga temperatura nga naa ta ani nagpuyo nining nasura. Mutana ani mga bay kung naata sa ingon ani kabugnaw nga negative 63 degrees Celsius mabuhi ba kaha ang mga tao ani kay ang maulagi mag-usab-usab ang temperatura ni gikan sa negative 63 degrees Celsius ngadto sa negative 81 degrees Celsius. So mo ni dakong pangutan na kung naata aning planeta ha mabuhi ba ta niini. Pero laing pangutana sa ingon ani nga gibugnawon anong interesado man kayo sila si Elon Musk nga pupuyo aning planeta ha. O na pangutana karon dun na ba'y nahitabo sa atong kasaysayan nga nabuhi sa ingon ani ka gibugnawon nga temperature. Nga tubag mga bay base sa atong history ning maong temperatura doon na nay mga nabuhi ani. Tuig 1933 February 6 dito sa probinsya sa Oymyakon sa nasod sa Russia natala sa history no ang pinakabugnaw no sa kining atuang century. Pinakabugnaw nga natala mao ang negative 67.7 degrees Celsius. Ning maong lugar mga bay nga natala sa atong kasaysayan nga pinakabugnaw ang mga tao nga namuyo sa Oymyakon dito sa nasod sa Russia dunay nagpuyo nining nga nang mga panahon na mga 500 no 500 ang population nga namuyo sa maong lugar. So mao na ang tubag mga bay kay nitala og negative 67.7 degrees Celsius nga doon na di ay mabuhi ani. So dakog posibilidad no nga posible og wa tamaan na nga temperature ang tao mabuhi no sa kanang temperature kay mao lagi na sa akong gikaingon kaganina nga sa Mars negative 63 degrees Celsius ngadto sa 81 degrees Celsius. Unya didto sa Oymyakon sa Russia natala niya tong February 6, 1933 ang pinakabugnaw sa tibuok kalibutan nga kanang gipuy-an sa tao nga mao ang negative 67.7 degrees Celsius. So diyan dapita pasado ba no apan mga bay kay murag naabda naman sa tayo mga bay no. So ato ning hisgutan sa sunod video mga bay dili lang sa kutob og adios mga bay.